One TV Patrol. Mga langyaw o mga lumad usamis nun miapil sa Asinso Usamis Marathon 2026. Mas mabulukon og puno sa enerhiya ang pagsaulog sa ika-78 nga anibersaryo sa pagkasyudad o pagkahimong syudad sa Usamis o ang kapistahan sa patron nga Birhen sa Kuta inaagi sa panaghius o pagpagayon sa Asinso Usamis Marathon 2026. Gibuhian ang unang batch sa mga 42-kilometer race. Adunay 182 ka mga partisipante. 14 niini taga Kenya. Dihadapit sa Port Road area duol sa Asinso Usamis Wellness Park sa may alas 12:45 sa Kabuntagon. Isundan kini sa pagpadagan sa 279 sa 21 kilometers marathon runners sa alas 2:30 sa buntag. Uban sa misunod 307 players sa 10 kilometer o 317 sa 3 kilometers. Gidugukan ang maong dula sa kapin usa ka libo ka mga runners gikan sa linlaing dapit sa kauluhan. Gawa sa mga silingang probinsya o dakbayan sama sa Zamboanga del Sur, Bukidnon, Llano del Norte, Cagayan de Oro City o Iligan City, doon na usab mga partisipante nga mibiyahe pa gikan sa Cavite aron lang musalmod sa maong dako nga kalihukan. Sa wala pa formal nga nagsugod ang dula, nalingaw una ang mga runners sa gihimong madasigon nga Zumba dance isip ilang warm up. Gisaksihan usab sa maong aktibidad nila ni ang maong aktibidad nila ni Councilor Dingy Suizo o City Administrator Ruthisa Grace Uwano uban sa mga dedikadong staff sa kagamanang lokal ug luwas nga aron masiguro ang hapsay luwas nga mga dagan sa marathon. One TV Patrol.